Nakasinati og kusog nga ulan ang Davao City kagabi nga epekto sa habagat nga resulta sa grabing baha sa Laverna Hills, Buhangin District. Nalunupan sa tubig baha ang Carlos P. Garcia National Highway. Sa video nga gi-upload sa Davao City Responder pasado alas 8 kagabi, makita nga taas ang level sa tubig nga dili na makaagi ang mga sakyanan. Gilunupan sab sa tubig baha ang kalsada sa NHA Buhangin sa Davao City kagabi. Gibaha sab hasta ang San Isidro sa Buhangin. Sa San Antonio Buhangin, nang lutaw sab ang mga gamit sa mga residente tungod sa taas nga level sa tubig baha. Kaganiyang buntag, nagyahay og panglimpyo ang mga residente sa Laverna Hills. Usa ang tindahan ni Michael Leones nga dool sa kanto Laverna ang grabing napektuhan sa baha kagabi. Sumala niya, dugay ng problema sa lugar ang baha, hilabi na kung kusog ang bunok sa ulan. Ubay-ubay sab ang nadanyos sa ilang tindahan. Mini grocery, napuno, mga chocolate, candy, dakog damage. Pati ang rep na mo na sa apawan. Bana-bana ni Michael, kapin 15,000 pesos tanan ang nadanyos sa ilang tindahan. Kani karon tindugan na to, tagliog. Dere siguro, dere sa kuha, kay na may level Mao na yung level sa kuha tubig. Dali ra hinuon ni hubas ang tubig baha sa Laverna Hills. Tungod sa kakusog sa tubig baha kagabi, nagibanabana nga nasa 5 feet ang gilawmon, nabandas kining usa ka pickup pikan sa kanto Laverna, paingon dining dapita nga hapit pa mahulog sa imburnal. Swerteng naluwas sa mga residente ang giingong doktor nga tag-iya sa pickup. Nang hinlo na sa highway sa Laverna Hills ang mga taga DPWH kaganiyang buntag. Sa Purok 6 NHA Buhangin, nabtan sa news team ang magtiayon nga sila og Biolisia kaganiyang buntag nga nanghindo sa ilang tugkaran tungod sa gibilin nga lapok sa baha kagabi. Amo na po nang ilabhan, mahay-hay. Mga kwarto lagi sa mga anak, basa tanan. Way tulog. Sa Roseville Subdivision, tapad sa Vincent Heights, naubog gihapon sa tubig baha ang pipila ka mga balay. Dugay mihubas ang tubig sa lugar. Busa ang ubang residente, sa ilang sakyanan na lang, una natulog kagabi. Kay doon na paghihapoy tubig baha ang sulod sa ilang balay. Nakahataw og perwisyo sa mga residente ang nasinating baha. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.